Tulo ka mga babaeng menor de edad nga estudyante nga padulong sa ilang eskwelahan ang patay human maligsan sa usa ka 10-wheeler truck sa San Fernando, Bukidnon. Driver sa truck misulay og ikyas apan mitahan rasab sa kapulisan paglabay sa pipila ka oras. Ani a report. Tulogi ka po. Nagbuyod kilid sa dalan ug wala nay mga kinabuhi. Kining tulo ka mga menor de edad nga babaeng estudyante human nga naligsan sa 10-wheeler truck sa Purok Tubi, Barangay Kayaga, San Fernando, Bukidnon. Ang aksidente nahitabo pasado las 12 sa udto adlaw Martes. Sumala pa sa impormasyon nga ang mga biktima gikan sa ilang panimalay ug gabaktas padulong sa ilang tunghaan para sa ilang panghapon nga klase diyang nahitabo ang aksidente. Nagkadaiyang injury ang nihaguman sa mga biktima nga may resulta sa ilang kamatayon. Human ang hitabo, misulay pa og sibat ang truck driver o gibilin lamang ang truck unahan sa nahitabuan. Iyahaga yung naligsan ang tulo ka maong mga babayi nga minor de edad nga mga estudyante. Ang duha niini nasa edad nga 9 ug ang isa nasa 7. Aduna pa ang kaning 7 years old ug 9 years old magigsuon pa kini sila. So subo kayo paminawon and they were declared dead by the attending physician. Apan paglabay sa pipila ka oras, mitahan ra sa kapulisan ang driver nga usa ka 41 anyos nga lalaking residente sa Old Kibawe sa Kibawe, Bukidnon. Saysay sa driver nga nahadlok kuno siya sa posibleng reaksyon ug himuon sa mga residente sa iyaha human ang aksidente. So far wala kita nakita nga adunay palya ka iya pa kining na driver sa pila ka kuanto kilometro. Kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide ang kasong nakatakdang atubangon sa driver. So importante nga kung inani nga mga panahon nga maka-feel kita nga og duka katulgon, mas maayo na lang siguro nga muhunong kita. Dili na nato ipadayon ang maong pag-drive kay dili gid ka nakalikayan nga maka-aksidente kitag mga pedestrian. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.